Uri niya bagbagayo. Naggulo pa itabuok na. Kita niyo mga tinori nagas assignment. Kita niyo nagalisto nga assignment tato. Katawan at amaman namot dati bagbagak manen. Sirsirip. Uri nagulo tibuok na. Kasta nga talaga at itsura na. Iso nga ang awan ti filter kadakwa dita. Talagang nakaiparswaan na matikas nga rupa na to yung anak ko. Kaasi ni Apo. Dajami sa ti anak ko. Hayak ko. Alas assignment. Sensu. Tagas assignment nga mga tinori. Because I'm hungry. Yung hungry? Yeah. I will make your corn soup, anak ko. Yeah. Do your assignment na. Kwenta ti ima ata. Tagas assignment. Paspasan na rin. Uri na buok na. Kasta tropa na nga talaga. Kakabsat. Anang harod. Gulo ka buok na. Kita yun. Anak ko. Yes. Pintasin. Almond. Apa na yun? Apa humble pie. Naggulo ta buok mo, anak ko. Paspas mga kainan. Uri nga nagkaayos. Kasta nga talaga tilangan na. So nga mga ibagbaga. Ay, nakaayos lang atay. So nga namayat tilangan na ka no. Haan. Namayat man lang nga na kanhaan. Iso nga iso kanyak. Anak kulat ta dayta. Gulo tabok na Kanya yung pinakasagaysay. Sagsangpot na naggapo jay. After school facilities nga kasla pagalagaan ti ubing. Kasla summer class na. Tapos nag-assignment asigo dun. Urayan ko pa ibagbaga. Kanya mo. Love you, anak ko. Love you, mami ko. Opo. Kasta ti Ilocano, anak ko. Ilocano ka, di ba? Ilocano. Hapunesa ka pa Yes, ma'am. Kita niyo, Hapunesa pa, Ilocano pa kita niyo mga nasiglat. Laing naman anak ko, And mommy. huwag ka na.